welcome back again to my YouTube channel. And guys, in this video, gagawa ako ng pork vegetable lumpia. So, since wala man ko ilingaw diri karon, ako na siyang buhaton. So, mao kini atong mga ingredients. Naatay sibuyas, ahos, optional na lang ni akong gisagulan og Baguio beans. Syempre, ang atong pork ug ang atong carrot ug patatas. Dayon ang atong syempre atong lumpia wrapper. Then magic sarap ug ang pangpalami pork cubes. Sagulan po na to ani. Black bell pepper man siguro ni char. So, let's start, guys. Painit siya sa atong pan, sa atong kalha. Dayon, ang akong gigamit is use oil lang, gamay. Giprituhan man ako na ganin nag-pork chop. Gamay lang. Gamay. So, ilunod na to. Ang first is ang sibuyas. Sibuyas. Idungan na to. Isunod na to ang ahos. So, kuraw-kuraw lang tanong. Wala to na to nga medyo manimaho. Since na golden brown ang atong ahos ug sibuyas, ilunod na to ang atong pork. Brown pork nga gigalin. So, medyo na nagawas na ang tubig sa atong grabe kay kaaso. Pork. Isunod na nato ning Baguio beans. Optional lang. Pero ako siyang gibutangan. Idungan na lang nato tanan pati ang carrot ug ang patatas. Daghan-daghan gid ni ba? So, i-mix lang. Mix lang nato, no? A few moments later. Akala nyo lang. Magbuhat na ko. First time kong gumawa ng lumpia. Lumpia version ko. Ang dami. Ang dami. Dali, wait lang, wait. Mat kaayo, wala uy lami kaya akong lumpia. Atong dagano nagsulod kay daghan man. Hey. Ay, medyo nadamihan. Wait. Kaya di masira. Nice.
Tada! Sana natay na umanisa. Wow, magic! Be, palihog sa kugkuan bebet ka ng... Be, buwa ka sa tong itlog bebe. Hindi kay gapilit ang tubig. Charang! Katong puti ra. Magbuhat tayo ng lumpia. Naray itlog diri be. Nadiri, isa lang. Halo, halo. Bastos uri ning giatay. Dili na sa sagulan ng itlog. Dili. Ay, dapat lang eh. Kasi daot. Ang puti ra. Pilit to, di mulog. Kala. Ano puti? Ano ito mo? Laban? Laban? Sabi na lang. Bilabe! One eternity later. Welcome again guys! And guys, I'm done! Tapos na ang pagbalot ko ng lumpia. Lulutuin ko na to later. And start na tagluto. Init na ang kala. Oh, birthday ni Mama Mary. Pahinayan na nato para dili mapagod. Ay, gadali ara kay siya mo golden brown. Golden brown na ang uban. Ay, excited na kumukaon sa kong luto. So, update tag maluto na.